Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasa kini. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugin ko sa ikaman nakikitalaon misaling lamang sa kasalanan unang kaluwasan nga akong gipaabot ipagkanaon mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, gihimo mo nga nakadaog sa ang imong martir nga San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan, katungod sa imong panalipod, dili gayud kami abuntog sa mga daotan nga naghulga kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Miingon na usab kanako ang Ginoo. Tao, ibutyag sa Jerusalem ang iyang mga salawayong buhat. Ingna siya nga ang Ginoong Dios nag-ingon, gikan ka sa yuta sa Kanaan, ang imong amahan, Amorihanon, ug ang imong inahan, Hitihanon. Ug sa imong pagkahimugso, wala ay miputol sa imong pusod, ni may midigo kanimo, ni gihaplasan kag asin, ni giputos kag mga hapin. Wala gayoy naluoy kanimo, walay mihimo sa usa niini nganha kanimo. Hinunoa, gilabay ka hinuon sa uma, kay gikasilagan ka man sukad sa adlaw sa imong pagkahimugso. Ug sa dihang miagi ako dool kanimo, nakita ko ikaw nga naglunang sa kaugalingon mong dugo, ug giingnan ko ikaw nga mabuhi ka, ug mutubo sama sa usa ka tanom sa uma. Mitubo og midako ka ug nahimong dalaga, maayong pagkapurma ang imong suso, mitag-as ang imong buhok,
apan nagpabilin kang hubok. Sa pag-agi ko pag-usab dool kanimo, nakita ko ikaw nga andam na sa kaminyoon. Busag gibukhad ko ang akong kupo o gitabunan ko ang imong pagkahubok. Nanumpa ako kanimo ug naghimong kasabutan uban kanimo ug nahimo ikaw nga akoa. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya gidigo ko ikaw ug gihinluan ang dugo nga diha sa imong lawas ug gidihugan kag lana. Unya gisuluban ko ikaw og bisti nga binordahan ug gisapatusan kag panit nga humok ug gipurungan ko ang imong ulo ug pinong lino ug siluban ug sidang panapton. Ug gidayan-dayanan ko ikaw og mga alahas, gisuluban og pulsiras ug gikwintasan. Unya gitauran kog singsing ang imong ilong, ug gibutangag arios ang imong dalunggan. Ug gikuranahan kag matahom nga korona. Sa ingon ni ana, gidayan-dayanan kag bulawan og plata, ug ang imong bisti pinong linaw, sida ug panapton nga binordahan. Ang imong kalanon labing maayong harina, dugos ug lana. Nahimo kang matahom kaayo daw rayna. Ang imong katahom nga hingpit mikaylap sa kanasuran tungod kay gihatag kuman kanimo ang imong katahom. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan gihimo mong puhunan ang imong katahom ug nahimo kang dautan nga babay tungod niini. Ug gidani mo sa imong pagkabigaon ang mga lumalabay. Apan hinumduman ko ang akong kasabutan uban kanimo sa batan-on ka pa. Ug himuon ko uban kanimo ang usa ka kasabutan nga walay katapusan. Ug sa ingon, mahinumdum ka ug maulaw, ug dili ka nagayod musulti pag-usab tungod sa imong kaulaw. Inigpasaylo ko sa tanan mong nabuhat. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay ka nako. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay ka nako. Sa tinuuray ang Diyos mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Nahupay ang imong kasuko, aron paglipay ka nako. Pagpasalamat kamo sa Ginoo, isangyaw ang iya nga ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Nahupay ang imong kasuko,
aron paglipay kanako. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayao mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kaliputan. Singgit kamo nga malipayon o syudad sa Sion, kay halang dun diha sa imong taliwala ana ang santos sa Israel. Daw pa'y ang imong kasuko aron paglipay kanako. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awit ang Ginoo Jesus, awit sa magpagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Pipila ka pariseo miduol o misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makagbulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay. Ug miingon, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong mitugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag og siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayod kini mao ang sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makapanapaw kun siya magminyo lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kana ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kundili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayod makahimo pagminyo kay nataw nga kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya makahimo pagdawat niining akong itudlo. Mga igsuon, Ebanghelyo sa atong Ginoo. Ikaw o Kristo, maglingkod pa rin.
Maayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Atong timan-an nga tanan nga relasyon, tanan nga kalihukan nato sa kalibutan kung nakabase sa gugma sa Dios, mulungtad. Apan kung ang atong mga kalihukan, atong relasyon dinhi sa kalibutan nagbase sa tawhanon nga huna-huna, dili dako kayog challenge, no? Dako kayog mo nag-ingon, dako kay babag kung tawhanon kaayo ang atong gisunod. Sa atong mga pagbasa mga igsoon, dinhi makita nato nga ang Ginoo gyud mo'y gugma. Siya ang maghatag og kinabuhi. Siya ang tungod sa iyang gugma, maghatag siya og kaayo sa usa ka tawo o sa kalibutan nga iyang gimahal. Ya, sa unang pagbasa atong nadungog, dili lang literal, no? Dili nato sabton as literal nga pagsabot, dili it's an metaphor about Jerusalem, ang Jerusalem sa mag-usa ka bata nga sinalikway o nalabyan sa usa ka tawo o gisagop niya o iyang gipadako o hangtod nga nahimo siyang dalaga o matahom kaayo tungod sa nisagop niya, no? Tungod sa iyang gugma, no? Dinhi atong makita nga nindot na kayo ang Jerusalem tungod sa Ginoo. Diha sa iyang kasabutan, sa iyang gugma, iyang gihatag didto sa Jerusalem. Apan miabot ang panahon nga nahimo siyang prostitute. O nagingon din sa atong unang pagbasa, mura siya prostitute. O niya, bisan pa ni ana, ang Ginoo andam sa pagpasaylo, andam nga luwason ang iyang asawa, no? Bisan tuod og nagluib na niya ang Jerusalem, ang Ginoo mapasayloon og siya gihapon ang muhatag niya og kalipay. Mao ni sa atong unang pagbasa mga igsoon. Ang ato usab nga ebanghelyo nagpahinumdum gayud nato. Ani akong unang statement nga ang tanan natong relasyon, atong trabaho, atong relasyon sa pamilya, atong relasyon sa usag-usa, atong relasyon sa katilingban, sa simbahan, kung nakabase sa Ginoo iyang gugma, iyang matinud-anon nga gugma, ulungtad yun siya. Isang tuod nag-antos ta pero padung yun ni siya sa kinabuhi nga dayon. Kay iya mang pagbuot mo'y atong gisunod, iya mang gugma, basi man. No? Pero kung ang atong relasyon nakabase sa atong panghuna-huna, no? Sama sa mga magtiayon, kung ang imong pag-asawa o imong pagpamana kay gigwapo o gwapa siya, no? Ya moabot man ang panahon nga di na ma-maintain ang beauty god, ang physical, no? Mao na nga usahay na ay conflict ang asawa ug bana, no? Unya magbuwag na ang kwan, ya. Dili man siguro physically buwag, but spiritually murag wa na siya, di na siya ganahan siyang asawa o di na siya ganahan siyang bana kay laway naman kaayo, no? Kay base mo god ang relasyon ngadto sa pangutan-on nimo, anong nahigugma man kanako, di man ko gwapa, di man ko gwapo, pero giantos yun nimo nga tungod sa gugma. O diha gud sa inyong pagpuyo kamo magtiayon, ang Ginoo magoy nagbuot ana siya mo'y ang espiritu niya naa Dios mo. Kung nagitawag og usa na mo
kay naaman ang Ginoo diha. Walay mo kabulag ana kay ang Ginoo may naghiusa ninyo. Mao nay kabubuton sa Dios. Matod pa ni Jesus, walay magbulag tungod kay ang Ginoo mo'y naghiusa. Pusa ato sa pamalandungan mga igsuon, kining atong relasyon sa atong mga kaigsuonan, atong relasyon sa katilingban, atong relasyon sa trabaho, atong relasyon sa usag-usa. Musta man unsa may base niya, gugma sa Dios, ang kabubuton sa Dios, o ato lang tinguha. Mao ni atong pamalandungan inaagi sa imahe ni Señor Santo Niño, atong pangayoon ang giya aron kita makakita ug makabaton sa gugma nga malungtaron ang gugma sa Dios. Palihog manindog. Ang mga bana ug mga asawa miambit sa Dios sa paglalang ug bag-ong kinabuhi. Ang atong mga pangamuyo karon atong ipunting nga ang mga panginahanglan sa mga ginikanan ug mga anak. Magampo kita, Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang simbahang epektibong mutudlo sa iyang mga ginsakpan sa matuod nga dignidad sa kaminyoon ug sa ingon matabangan ang mga magtiayon nga magbabilin diha sa ilang balaang tawag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga magbabalaod muhimog mga balaod ug mga palisiya nga mag-ugmad sa mga pamilya inay maglaglag niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga pamilya nga nabungkag tungod sa diborsyo o sa panagbulag makakaplag og suporta og pagsabot gikan sa mga tao sa ilang mga katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan diha sa ilang panagtiayon makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga diha sa mga lungsod ug dakbayan diin dali makita ang pagkawala hiilhi ug ang kamingaw makakita kita og bag-ong mga paagi alang sa pagpahayag sa ebanghelyo aron makabaton kita og mga mamugnaon nga paagi sa pagtukod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga inluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug mga sayop nga paggamit sa gahom nga magdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Alang sa kabatanunan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Nga ang mga nangamatay nga mga kaperentihan ug mga kahigalaan makaangkon sa kalipay ug kalinaw didto sa tunhayng puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among mga banay. Dios sa gugma, gimugna mo kami, lalaki o babay, aron pagpadayon sa imong buhat sa paglalang. Ang among gugma alang sa usag-usa, magsalamin unta sa imong walay puwas nga presensya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamoron ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan.
makagagahom sa tanan. Dawadon ta sa gidawaan sa kalapisyo gikan sa imong mga kabul, alang sa pagdahi pagimaya sa iyang galan, alang sa pagkapusulan as tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining mga halad ang hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamang gihatagon kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma ug ngami padaog kang San Maximiliano batok sa tanang pagsakit sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap ko din. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayong at sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ngayong mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong santos nga martir San Maximiliano, pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili ang mga mahuyang aron imo silang lig-unon, aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang ulay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo di sa kagahumpan, puno ang langit kung kita sa imong himaya. Sana sa kapitasan dahil ang nag-aalagi sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kaitasan sana sa kahitasan. Santos gid kaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Iyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanagaw, si Kristo mubalik nga. Aron
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang pana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Aman namo nga anak sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyuna maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihada ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nakasala namo. Dili mo kami itugian sa panulay, iluwa-luwa sa kami sa darugan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kainuman ang gingharian, hanggang himaya hangtod sa kahantuluran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasag kanimo. Makita tang pag-inig sa unay. Kulang sa Diyos na naggawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluwi kami. Kulang sa Diyos na naggawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluwi kami. Kordero sa Diyos na naggawagan sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Maigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, apan ipabudong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag. Nga midasig kan San Maximiliano imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagkamadaugon diha sa kasakit. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliang adto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagay sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, og sudo nga kini mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudluoy kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among nahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot,
sa mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami nga tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob siguro gayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmarasigon kami alang sa kayuhan sa mga isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa binantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa marasigong kakugi. Himoa kami makinadmano dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kauboda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, na kami dili unta mahikalimot kanimo, na kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na ipagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapausanong pagsalig, Usando ninyo tabangi kami. sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay, Usando ninyo tabangi kami. sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, Usando ninyo tabangi kami. sa kapakyasan sa ang mga laraw ug gilauman, Usando ninyo tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Usando ninyo tabangi kami. Kun ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Usando ninyo tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon ang among bugtong dalangpanan. Usando ninyo tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Usando ninyo tabangi kami. Kung kami masakit o nga among ulo o mga kamot, dili na makabuhat o kami mag-inosara. Usando ninyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko o nga among krus makapapungot kanamo. Usando ninyo tabangi kami. Sa kanunay o sa walay hunong, bisan pa sa mga kahuyang, mga pagisukamod o sa tanan namong kaalaot. Usando ninyo tabangi kami. Magampo kita, o Senyor Santo ninyo nga nagingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong dusnong gugma, aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong og sa buhat, og nga dili gyud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo, na kami magbaton kanunay sa kahadlok og sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili manggadi ka mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-aon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mga pagkabata, pamatia ang among nga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magday kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Iduko inyong ulo ug atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalangin unta, manalipod unta, ug manalangin sa atong nasod, inubanan sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen.
Panalanginan unta niyang iyang simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ng atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya usag usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakap kamo og nga malinawon ug bansayan ninyo ang pagtuo. Hinumdumi ang maayong Kristiyano, mamahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Pit Señor!